daw, Kay diri. unfair kayo. Nga di man mo patapadon si Jo Marie. Karon. Kaduwa na akong balik. Ako na ang siyang mabitik. Kumusta man inyong trabaho dito sa Jinsan, Grace ug Cindy? Okay naman ba? Ay kay nakauna-una pa mong uli ba kay duha rami perminti ni Nicole dire. Grace, ilutas akong dire be. Sakitag pangahoy eh. Dili kita ba? Okay, tarong mo. Saan diyan? Diluta ba? Dili man sumbagon. Ay, boss. Ay, hapon, boss. Uy. Anak, katingala. Tumala ta akong itaas. Di balitan na ako ang imong anak. Ay, Namisita ko. na. Wa yan talibat ko. Kinsa na ba? Ha? Kinsa na? Ani siya si Jo Marie ay dili ka. Kadali lang ha. Dili ka kay pigado sa balkon lingkod. Ay, Lingkod. dito lang ka. Lingkod eh. Ay, pigado po kayo. Kay ako na yung kwan. Kasi matingala ko nga may mga babae dire. Kato ning anak na ko ng trabaho dinsan. Nga. Grace. Cindy na dia. Ay, kinibalik ka. Balik ko eh. Ay, unsa po, Nicole? Si Kano, nin Asti ko. Ali, dire. Unsa dire dire? Unsa dire? Nya, unsa may plano mo? Padayon kay panguyab ba na akong anak? Kadayon ko eh. Dali na po mo dire, Grace ug Cindy kay para nailhan mo ni Juan. Nailata mo. Kani, duha ko ni ka anak nagtrabaho ni sa Jinsan. Kinsay magulang. Ni uli siya, ang magulang anay ka ni, si Grace. Ano magkanto na? Dili, taas lang yun siya. Si Jo Marie na, si Jo Marie, nagtinguha nga mauyab ang inyong mangot nga igsuon. Mangot ninyo. Kana? Oo, mo ni siya, niya. Actually, duha ni sila kalalaki. Buwang mo to. Ha? Tiguang ra na tanawon, pero 21 tunga pa na. Duha na, asa man si Kwan? Wa mo nagguyo? Wala. Ambot ta sa Jimmy. Di mala kay wala mo nag-ilog. Kung Kapitan niya. maano kung di siya pabalik, baka pabor ka. Man si Jimmy, ikaw na lang yun, biradahi diya. Sige. Kasi wala. Ah, nagbabae diri. Ay, nara si Jimmy. Pero asa sa Nicole? Oh, kasaya ba ning idyo? Kasaya ko kay. Sino ka madyo be? Dili ko. Ayog. Dili. Dili sa tunga si Kwan, Nicole. Dili daw, dili. Unfair kayo. Nga di man mo patapadon si Jo Marie. Ako ang si Nicole. Kinala si Jimmy oh. Isa Okay. may una atong Kwan. Si Jo niyo na to. Si Jo, sige Jo, ikaw una Jo. Ibira radyo ah. Pa, ang entrance fee. Ay, tama. Ang entrance fee 500 David. Wala. Entrance fee David. Wala, malaki. Tangon ka na mo. Ha? Tangon ka na mo. Ay, naunsa dili. Para sa ikot. Lapod ko kadala. Kabalo naman mo nga. Basta mato diri na di na entrance fee. Ano wa man mo ni dala? Nalimot ko boss ba? Ha? Nalimot ko. Panami, utaman ni Kiran. Tangon ka na mo be. Pwede ba? Boss. Sige na lang. Sure Kaya lang, lang mo diri. Di naman punta kalaban. Sige. Mo. Sige, kay maminaw mi. Mga anak, yung mangod oh. Pagduha na kabok lalaki. Ako'y kanta sa mga day. Ano lang niya. Minang. Kusga ang tingog lang, palihog lang. Kusga ang tingog kung ang kuwan kay. Murag di kay ko kadungog. Dito sa ta, boss. Kung darating man ng isang araw, kay lilipas di matatanaw. Tigil sa pag-ikot ng mundo, kahit wala ka na sa piling ko. At nang magmahal lang ang iba, anong halaga ang mabuhay pa? Dalhin mo na ang araw at ang buwan na di nasisika kailanman. Kung sakaling ikaw ay lalayo,
akong pagbalik. Tungod sa akong gugmang way ate. I love you automatic. Pa, Ikaw bahala diha, paminawa lang sila. Sige, kitsa naman po. Okay, isa na ta. Jimmy na Idol, food. kani akong talent ron. Mga ako pasaylo daan kay mo sayaw ra ta. Sa ipakita ng talent niya. Sayaw ra jud. Ako laing mahimo. Ang nindot nga gikanta ni Jo Marie Sayaw ang imong ibangga. Sayaw. Sige, atong Asa ko dapita? Kasi ang ganda ko ah. Kira ba? Jo, tama na Jo. Tama na Jo. Uy, hindi, papa. Tama na. Ako, kanina mo. Ah, hana ni Elsie. Ano mo kung ako ang piliyon ni Nico? Yung sa inyo tag oras. Grabe sa kapao. Nicole. Yapon ko'y labot ana og asa imong piliyon. Kay ako igwa ra yo ko mo suporta kung asa ka malipayon. Mao nang karon nga kahaponon itugot na to sa imong ang panahon. Pero moro to ipakita ni Jimmy sayaw. At least, nakatawa siya. Wala na kay laing pagbati niya nga ipakungaw. Goal. Akong balunon ang kagool. Akong i-promise nga di ka magbagulbul. Sa ilo ako sa imo ako na pool. I love you Nicole. Gikan sa imong lapalapa. Tampak sa imong bagol-bagol. Iyaw, wag mo nga birit sa mga Ano muna, ikaw, ay? oy, ha? Ano na muna? Ka na, wag yung ko'y mahimo dyan ana kay ang desisyon nara yun na ka Nicole. Kabalo naman kung akong piliyon ni Nicole. So ato siyang paminawon tungkol sa iyang opinion. O ato po siyang paminawon kung sa ipilitik sa iyang kasing-kasing o kinsa jud ninyong duha ang iyahang piliyon. Ikaw na, kay gahom anak sa pagpili, ikaw rin yun. Nang kuan, pwede mo balik na lang mo sunod kay kuan ba kanang murag mas arang-arang pa man tong una ninyong pagpanguyab sa kuha oy kay karon kay murag alanganin naman mo nya ito nang kuan ba gusto ko ba nga ma-feel na ko ba sa kuang kinatunyan dito ko kasing nindot na inyong mga banat pero gusto na ko ma-feel og mo satisfied ko sa inyo sa ilua lang din ko ninyo pa pasailua jud ko pa kay wala pa jud koy makuha sa ilang duha. Nindot kaya nang mubalik pa sila sunod kay another entrance.